Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Acenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Acenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montebon, Donasco family. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron paghatod sa inyong mga greetings. Well, at first, naadiri si Ma'am Avic karon alang sa iyang mga greetings. O sa iyang mga friends nga nagtanaw karon, pangandam na mo kay iya na mong i-greet. Ma'am Avic? Kayo magandang buhay sa tanan ng mga pickers sa Peak Review Center sa Cagayan de Oro, Butuan, Surigao, Malaybalay, Valencia, Ozamis. Giawhag na ako tanan ang nasa Ozamis sa watch out sa among opening sa new branch sa May 8. And then ako po gikuan nga God bless sa tanan nga civil service examinees karong May 3. Ako po gikuan ang akong family, akong staff, especially nga nagsayog yung matag buntag ang akong anak si Aljo ug Benny nga nagsuporta gid karon. Og salamat gid kaayo sa pag-invite siya sa Hope Channel. Okay, Ma'am Avic, asa nahimutang ang imo ang review center? Our office located at 3rd floor GJL Building, Julio Pacana Street. Kanabit ang paingon sa pier, the old NSO. And then I have already 7 branches in Northern Mindanao. I would say I'm the #1 review center in Northern Mindanao. Congrats. So, Thank katong you. nag-graduate, andam na kay mo ato na sa imo. Yes, nursing, teacher, civil service, psychology, pharmacy, IELTS, NCLEX. Nalang ko pangutana isa, ma'am. Yes, sir. Sa nakapasar, naabay ni balik ni mo nagpasalamat. Kaayo, kadaghan. Wow. Grabe, Abi that's na the kung most wala na ba? fulfilling. Mga retakers mo pasar, mga top-notchers, mubalik gid sila. Wow. Magpasalamat. Especially ang mga parents, mubalik sa office, magpasalamat. Ang nindot gyud ana nga spirit ni Usna, pag gyud ay tao nga na spirit of gratefulness. The passion of teaching, the passion of service. Wow. Thank you so much, Ma'am Avic. Salamat gid Thank you kaayo for sa your opportunity. time. Thank you. Thank you, ma'am, for coming over. Salamat. Okay. For the meantime, mga kahigalaan, si AJ Centenes Galvez, nga kung tapad karon, giadto ni siya sa kadagatan ug iyang tanaw dito ang corals. Unsa ni ka-importante ang corals sa atong environment. Pero wala pa na ready, so karon maanhin sa tas atong mga greetings. Good AM Panimbaya to my beloved mother, Consing Monteverde Mahinay. Monteverde Mahinay. Nag-celebrate sa iyang 76th birthday, April 25. Happy birthday. May you'll have more birthdays to come. God bless from your children. Thanks, Panimbaya. More power and God bless. Mga kaigalaan, wala pa ko naman. Kaya birthday po karon ni Clarence John Valencia. Yes. Hapon Mukhang day. tense O kay Awing. Lito Aspirin. Oh. O usap ni Ate Donna Vale nga Ibarat. Happy birthday! Wow. Kantahan na to. Okay, wala man si Lovely. Kita tulo mo Ah, kanta. sige, kita Okay. talaga na. Go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday sa tanang Sa nag-birthday. tanan. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday ninyo din ha. Labi na sa uban nga mga televiewers ang nag-birthday karon, happy birthday kaninyong tanan. Og nanimbaya pod ko ni Auntie Armelita Delejero nga nanao karon ate wala na jud ta ka nalimtan di na ka magmahay. Og nanimbaya pod sa Rochely Sirahan, Mylene Marcelina, Jessie, and Lance Hortilano nga akong mga friendship. Happy Sabbath sa Hope Channel and Mas Amigos Male Chorus. Okay, kami po nagpasalamat diri sa Panimbaya sa Kabuntagon sa Lark's Melody. Thank you kayo sa pag-share sa inyong talent sa atong Ginoo ug ingon man diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Salamat sa pagmataog sa iyo aron lang makaharana mo sa atong mga kapaglaom. And by the way, si John Pitugo na siya i-greet. Wala na ako nakita si GJ, ikaw ganito kinsa to iyang i-greet. Sige, si John Pitogo nanimbaya ni TJ Ladiao diha sa Gusa Church ug nanimbaya pud siya ni Jam Huzon diha sa Manila through live streaming na siya. Layo kay nagiabtan ang
gigreet ni Janjan. Okay, ang real name is Jolip Ariane May G. Yuzon. Yuzon. O kauban pod iyang family diya sa Manila, gi-greet ni siya ni Janjan Kitogo. Okay, og akong gipasalamatan diha ang atong pinakakusog nga boss. Boss Rex Gonzaga o kauban kang Ma'am Jessica, nagtanaw sila karon, daghan salamat kayo sa inyong support. Og ni Mr. and Mrs. Camarillo, Sir, Ma'am Dadak, daghan salamat sa inyong support sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Og kang Toto Dahonan, to, nanatay sa kinan diha. Imbitaha biya mi ha. Ayaw gid kalimot. Kaya atong mga kameraman, sige nagpaningil, asa na daw ka. Okay, og ako ipanimbaya diha sa Opol. Good morning and happy Sabbath. Palihog ko greet sa ako ang pamilya, Opina family diha sa Opol, Manao family diha sa Regency. Ilabi na sa akong gwapo nga papa nga si Tino o akong gwapa nga mama nga si Liling Opina. Salamat kayo. Always pray more blessing to Panimbaya sa Kabuntagon. Gikan kini kang Ma'am Lorne Opina. Okay, karon ready na gyud ang atong tipik sa kinaiyahan. Let's watch this.